Hi, hello, may buntag mga tuming hapon yung tanandra mga bayt. Kung asa na mong punmo na mong tangmaing paglantaw na pagkaroon sa akong video yung silingan mga bayt. Magwara-wara na pagkudre mga bayt. Yung sangko na pagkudre sa kusina mga bayt. Kay magpakainahan, magpakusunira na po ninyong silingan. May kapangambit og karning baboy sa mong silingan mga bayt, no? Pero nakagutad-gutad din yung silingan diri mga bayot. Og priskong karning baboy kay gidipros mandaan. Pinalit ni sa akong gapi ka sa ilong atong niaging bulan pa man siguro ni diri sa refrigerator mga bayt mo nang karon mga bayot. Akong gidipros pagmata na ko mga bayot dayon ako na ning gutad-gutaron lagi karon mga bayt. Kay mo ni akong gamon og sudan. Hinumdum ko kaniadto mga bayt og nagani birthday mga bayot nga donahan na mong silingan mga bayot maghilapa-lapa madina sila mga kahayupan mga bayot no gawas na ng manok-manok mga bayot dito ginas lang usog atong mga 20 kilos 30 kilos nga mga animals ba og sa man English pa kunya basta di mo na kaway na imong silingan mga bayot aw makabas oy kag buntag sayo oy kay gubikob din kag sabaw mga bayot inani man gyud tong klasihang pagkakarniha mga bayot aw butangan lang nimo nagtanlad din ha mga bayot og sangig mga bayot din imo na siyang dukdukan din ha mga bayot og luya-luya sa likod sa iyong panimalay mga bayot mo nagikaingon og sudana unya fiesta pud sa mong barangay mga bayot aw makakaon man pud may mga bayot og naning karni-karniha mga bayot kay naman may kumboy-kumboy may tawag anak kanamo kaniadto mga bayot og naa gani magpakumboy mga bayot mobaya din na sila mga bayot dung petan dusay mo kabuok nga membro mga bayot aw inig fiesta din mga bayot mo palit din mo din ha og baboy o baka magkana og kanding baka na og kabaw o kabayo baka na yung lapaon mga bayot aw pundok-pundok dayon mata-mata ra way usong timbang sa mo kaniadto mga bayot kaya nga mo ang kalimutaw kaniadto sa mga ginikanan mga bayot timbangan og porma kanang karni-karni pa mga bayot og nagani bukog tung sa katapok mga bayot kito pong sa katapok naginay bukog ug na magani panit mga bayot katong sa katapok pud na po ni panit mga bayot tanan nga parts of the body sa imo ang giihaw dra mga bayot kinahanglan katong mga tapok-tapok mga bayot na ginasya ug wala magani mga bayot kansi gyud ka dapat mga bayot slice yung silingan diri mga bayot ug sobra-sobra sa onion nga ako ang gilamas-lamas gahapon ba ni na lang pud akong slice mga bayot kay sayang manggod pud mga bayot ug di na ako niya pilon diri mga bayot ug slice mga bayot no nya kani nga kuwang recipe karon mga bayot aw mo nagikaingon mga bayot ug first time na ko ning lutoon mga bayot first time sa ako ang kalimutan mga bayot gumikan kay sa gulan ako niya tong tambal bitawan ng nay mga halas-halas sa kadaplinan mga bayot kay pang suksok mga bayot aron mulupad ng halas gibutangan sa inyong silingan og ahos binyan ba kaniya mga abuhan ri mga bayot nga pangamkon og abuhan mga bayot no kasi ang liso mga bayot mo na musiga na wa na kay bubo dragas mga bayot duso-duso ang mga kahoy-kahoy mga bayot magkaagipo na imo ang katiilan dira og imong kakamutan mga bayot magkatukuling na imong ilong mga bayot di na inana diri kung dili liso ra mga bayot mas magway kuryente diri mga bayot nalang kadra posporo mga bayot o lighter mga bayot mudugkat ra kadra mga bayot tanang ilang abuhan mga bayot mo nagikaingon mga bayot og di gyud ka mapasmo gilunon na ako ng ahos og sibuyas mga bayot no wa pagani na nimaho mga bayot de wala mo kakita dira sa ahos mga bayot gumikan kay gidugmok na kog maayo mga bayot or dili halata ba wa pa magani na nilingan ng baho mga bayot gibubo na ako ning akong gimarinate din nga karni mga bayot bisag mo nangutan na mga bayot karning baboy gibubo na ako nag turmeric powder durong ka paminta asin mga bayot day na akong gibutang ag tuyo mga bayot or mudugom-lagom pud ni unya paglantaw na ako mga bayot sa tuyo mga bayot sa panudlanan mga bayot gamay ra man gyud mga bayot aw ako na lang gibubo tanan mga bayot mo nang di gyud ingon mga bayot og lagom-lagom gyud kay color mga bayot mo nagikaingon mga bayot og brown ra ba tikig dalag ning mga karne mga bayot man gyud ni maluto mga bayot no gibubuog ang magtubig sin silingan mga bayot aron maluto-luto pud ni tadas is life man gyud ako makagupa mga bayot nya kaning patatas kang gipalit sa kuwang kape kaselo mga bayot murag wa pa man gyud tawo ni nalutas mo nang gibutangan ra nako turmeric powder durog nga paminta ug asin mga bayot din akong kumot-kumot ni wa na lang nako butangi mga bayot ug lain pang mga seasoning mga bayot kanyang malaig lasa ni siya nya wa na lang po nako kuhaan ang yang panit mga bayot kay makaon man po siguro ning panit ani mga bayot man siguro po ni makalanag gihugasan ako nagmaayo mga bayot kana putik-putik na dira mga bayot kanang lagum-lagum pareha na sa naong silingan mga bayot nga daghang talomtom daman sila daghang kalha diri mga bayot kaldiro ako ang gamitan ani mga bayot aron di ni manglukso ning edible sigon pa si kung gikaingon niyo kaniadto ang flawless ako kaniadto mga bayot nga daghang inigdan nga lansang mga bayot karon mga bayot daghan na kay nuka mga bayot gumikan kay kaning edible mga bayot murag kulang-kulang pa siguro ning mga mananap nga akong gigisa-gisa mga bayot mulukso pa mag-apil diri padulong sa kuwang ka palaran og kapaditan kay maluto magud mga bayot og kaldiro mga bayot kumpara atong kalha pa mga bayot gumikan kay kaning kaldiro magud mga bayot na itaklob dayon kaning akong gilantaw-lantaw pud diri mga bayot hapit na mahubas-hubas mga bayot nya kay feel na ko mga bayot may green mga bayot ay walay decoration ba nakakita man ko diri mga bayot og dill mga bayot og parsley mga bayot kung samo pa mga bayot og dili ni tanglag sangig ba ni daghan karon na silang refrigerator mga bayot og ganahan kag presko mga bayot na og daghan ganahan po ka mga bayot og katong toskig pa sa ako ang kalimutaw mga bayot na mga bayot kinadan ni slay mga daghan dring mga dry nga leaves ba o pagkahuman mga bayot og slice mga bayot gibundak sa silingan mga bayot o naingog kumpay sa may banang muuli ana nga anang klaseng lutuonon mga bayot tanang klaseng trabahonon sa panimalay kiri mga kasi silingan package na guni gwapa pa og di lang kumagatubang ninyo mga
mga bayot gwapa gyud niya ako ang likod pero tabangon jud ko ninyo mga bayot mo nagikaingon og di na lang tapas na lang tadirang dapita kay di gyud makayang nawunga palutuwa mga bayot og pahinluwa mga bayot makaingon jud kadra mga bayot og di bale na gyud ning inaning nawunga basta kay kugihan lang gyud muluto-luto og kugihan lang gyud muhinlo okay na kayo pero aya lang apilang batasan mga bayot kay og batasan ang kanihisgutan mga bayot mo nagikaingon mga bayot og change topic ta maya nga ikapasigarbo ning batasan mga bayot pero mo na gyud ni batasan sa insilingan mga bayot di na gyud makaya luto na tanan na akong gipangtag ang mga bayot kaning sudan-sudan mga bayot no pero si Karina mga bayot sobra gyud ning iya pagkahuman natog pagkusinira mga bayot diri na punta mga bayot ako na puning tapak-tapakan ni mga bayot nga mga itom-itom diri sa kuwang karawungan mga bayot kay di gyud makaya mga bayot og kanimo ato i-display dito sa eskwelahan ni Karina kay naalaan na ra patog yaya dinha sa Pilipinas mga bayot dito sa airport mga bayot nyug maiala na pud diri mga bayot og katabang wa may aya nga ikaulaw mga bayot og unsay ikaala nimo mga bayot ang pinakasakit lang gyud mga bayot nga ang tinuod nimong anak mga bayot ingnon ra kag yaya ba di man pud ako mablame sila mga bayot kay kulor mo hisgutan mga bayot og Paraguay ni Karina layo ra man gyud kayo yung silingan mga bayot pero ako gibuntit anig 5 ka bulan 6 ka bulan di sa una mga bayot sakit gyud sa akong pamati mga bayot nga first time gyud ako tong nakita o nadungog ba mga bayot pero karon mga bayot murag naanadanan na insilingan mga bayot kay wa magid sila kay balo mga bayot og kinsa inahan mga bayot klaro man gyud pagkay istorya mga bayot no padulong na mi sa eskwelahan ni Karina kisa may ganahan mo hatod na mga bayot nga gwapa man kay niya akong binhi mga bayot nga hatod diri o bi kani atong inaning mga idara pa mga bayot 5 anyos naman ni Karina kapin mga bayot no katong mga pangidaruna namo kani adto mga bayot murag kuyog rami mga bayot ang silingan namo mga bayot nga estudyante po usong hatod namo kani adto mga bayot ang amo kani adto mga bayot kaduha ka tulo ka upat nga higayon mga bayot hatod kasi mong maginikanan mga bayot og daycare pa kada na okay pa kay mga bayot pero kwaon na pud gani mga bayot dili na mga bayot nga hatod gyud taman gyud mga bayot na elementarya gyud dili na namo kani adto mga bayot diri mga bayot base sa akong naobserbaran man mga bayot sa ako ang mga in-laws mga bayot man sa pagkolehiyo na nang ilang anak mga bayot hatod kuha pagyapon sa mga ginikanan bahalag magbaklay o palutan ng lapalapa din ha og kuha hatod nang imuang binhi nga minugna mga bayot inana na sila mga bayot ka manggihon-hunaon sa mga anak di man pud ako sila masisi mga bayot kay mo man gyud pud na ilang gidak-an mga bayot o mo gyud na ila ang mga responsibilidad mga bayot o mo gyud na ilang mga patakaran diri mga bayot ba di na pud ko magpasibi-sibi mga bayot kay lahi man mig mga lifestyle kaniya tog lifestyle diri mga bayot no pero makakumpir-kumpir ang silingan mga bayot kay mo lagi taga kaanutan man yung silingan kaniya to nya na si Karina man diri na mugna sa city mga bayot mo nang di na kita magpasibi-sibi dira daday ko kita bitabi diri mga bayot ang katong ako ang nasundan mga bayot nga di man pud siguro to sila mga kagawad mga bayot di pud siguro to sila mga tanod mga bayot kay ang uniforme nga ila ang pangsuot mga bayot mga public official man mga bayot no kanang mga army mga bayot og dili pulis murag mga nagikaingon mga bayot og katong gunit mga bayot og batuta o bangbang ba sige lantaw na ko mga bayot pero gunahuna naman siguro kaibog ning mga bataa o mga tawhana kay mura magyug katutok na ko mga bayot mura magyug mahilis ang inyong silingan onya kay nakadungog-dungog bang ko mga bayot sa ilang istoryahan mga bayot unya bisag 5 ra ning utok sin silingan mga bayot di malibak mga bayot kay makahibalo naman ko sa ilang mga pinulungan diri mga bayot pero 5 ra niya akong hunahuna mga bayot og akong utok mga bayot makahibalo na gyud ko mga bayot o maka-conversational na gyud naka-English sin silingan og mag-istorya sa mga kalahi din ilang ingon mga bayot taga-asa kuno ko mga bayot og yaya baka ko mga bayot o inahan baka ko mga bayot o pagkahuman mga bayot gitawag na ko si Karina mga bayot naka-shock sila mga bayot no kay ingon pa nila mga bayot kay balo di siya mo istorya sa atong panulungan anya binta-binta harap si Karina mga bayot gumikan kay wa hintawag og langka mga bayot kung dili nang mami siya mga bayot mami ang pangalan sa silingan diri mga bayot mo tawag si Karina mga bayot og dili manggani mama mga bayot pero mas daghan gyud ang langga mao bitaw miningon nga ako ang kapika sa ilong mga bayot no nagyoy usa ka adlaw mga bayot usa gabi de mga bayot kinang gihigda naman mi mga bayot hiningon gyud ang akong kapika sa ilong mga bayot nga patawga si Karina og mami nimo ayaw patawga og langga ko kay balo mga bayot og usabot pasabot niya to mga bayot basta kay miningon siya nako aron mga bayot awa pa manunta ko mga bayot na maho diri mga bayot na ligo-ligo o nag-ilis man punta inyong silingan mga bayot wa naman mga bayot gisak-an naman ko diri mga mananap pero in fairness ang ako ang binhi mga bayot perti niyang isip perti niyang lipaya mga bayot ko ipasulod ang taog bag gumikan kay iyang ipadala sa among panimalay mga bayot mo ni mga lakiha mga bayot ang naglibak-libak sa akong kaluyuhan mga bayot no siguro pasok magikaingon niyo kaniadto basta utom-utom na gani mga bayot inani na ang ilang mga kahoy diri green pa mga uban mga bayot ang uban mga bayot gayelo pareha sa akong tango pero og mag-winter na gani mga bayot di na mo kakita diri green mga bayot no di na mo kakita yellow mga bayot mga tanggal na tanan mga bayot kanin yung mga kitang green karon mga bayot kung mga tagak na tong snow gikan sa kalangitan mga bayot nga murag urea mga bayot apoy man mga bayot murag tipasi mga bayot amo nagikaingon mga bayot og wa green nga mahitabo padulong demi sa dance class si Karina karon basta kung gikaingon niyo kaniadto mga bayot ang iyang dance class mga bayot 2 times a week ra na mga bayot and every session mga bayot 1 hour and 30 minutes mga bayot tali ra gyud kayo mo ni kung gikaingon niyo mga bayot sa asa ka atong kanto mga bayot na lang ka palit-palit din og tubig mga bayot di gyud matsayang na imong benchi Gustavos mga bayot kay kanin yung gipakita na kun yung mga bayot nga tubig mga bayot gawas ani mga bayot mainom na siya na fountain diri mga bayot no pero winter na gyud mga bayot i-off na nila and request nga akong binhi mga bayot nga mukaon kuno siya donut mga bayot og kaning milkshake nila diri mga bayot no mo nang nagpaabot ninyo silingan diri mga bayot kay order pa inyo silingan mga bayot bintahan ni diri mga bayot kay kanunay na nako ning anihian diri mga bayot no nya so okay na namo diri Karina mga bayot kay banggawas may mga bayot mo man gyud po niya nga mo palitanan diri pero kami
ikaw niadto mga bayot, way nani mga bayot oy, o gutomon man gani ka diri mga bayot dito sa mga kabukiran mga bayot, manguhal ka drug bayabas mga bayot, uli nimo mga bayot, mga busli pa nang imo ang mga sayad dira mga bayot kay nasangit tanang pagsakasaka. Natagbuan ako nga akong kapi ka sa ilong mga bayot, pauli naman ang tamay mga bayot niya, siya mga bayot padulong sa city mga bayot kay mo palit-palit mga bayot og mga sitiburitsi ba mga bayot kay mga prutas-prutas mga bayot kay mag-inom-inom ni siya mga bayot og kanang dili siguro wine mga bayot, ang singalan na mga bayot, ipod vodka mga bayot. Kunyak day mga bayot, kunyak sa ilang lingwahay mga bayot, pero murag para na ako mga bayot, murag tanduway og lasa mga bayot og mura pug tanduway og kulor. Kung gipakita ninyo mga bayot, mga karne na siya mga bayot nga mga dry ba. Human og palit mga bayot, amo na gikaingon mga bayot og baking din he. Gabiking nga kawang kapi ka sa ilong mga bayot, tingnan ako gambi nang usa dili siya mga bayot di ang inyong silingan mga bayot. Nagpasiting pretty mga bayot, ang gibiking mga bayot gawas akong binhi mga bayot og gibutangan ako bagang ako abaga so dira tama ra kong wara-wara.